Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Amihan nagdala og bugnaw sa panahon sa Luzon. In local news, inaugural nga komperensya sa Mindanao Eagles nga gikatakda sa Oro. Initial nga hugna sa plano sa ruta sa Oro nga gikatakda sa Enero 29. Gitudlo si Archas isip bagong leader sa salog sa Minoria. For the national, ang panel sa Senado nagmando kang kibuloy sa pagtambag o sa pagtambong sa hearing sa mga aligasyon sa pag-abuso sa sekto nga nag-ingon dili kamo ang mga anak sa Dios. Gipahimakak sa Vice Presidente Duterte na ang bisang unsang kalambigitan sa Davao Death Squad. An international, ang mga tao na ngalagyo sa dihang miigo nga linog sa China. Entertainment, eksklusibo, gigugol ni Kim Chiu ang iyang panahon sa pagpangita sa The One. Sa MMA, nakita ni King God ang usa ka dayag nga pagpili ang pag-apil sa Lions Nation. International feature, ang dili mahimo nga dangpanan sa arte mitumaw sa gibiyaan nga mall sa Singapore. National feature, si Michelle Arceo ang representante sa Pilipinas nagsulob sa waling-waling costume sa Reina Hispano-Americana pageant. Trivia, unsa ang katulin sa kahayag? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong alagad sa balita, Tina Gallego. Weather forecast, amihan magdala og bugnaw nga panahon sa Luzon. Ang pag-asa mitaho nga ang amihang sidlakang monson amihan magdala og ulan sa silangang bahin sa Luzon, diin ang Cagayan Valley makasingati og dag-umon nga kahimtang ug ang Cordillera Administrative Region, Aurora ug Quezon nagpaabot sa hinay nga pag-ulan. Ang Northern Luzon makasinati og mas bugnaw nga temperatura. Metro Manila, rehiyon sa Ilocos, ang Central Luzon ug Calabarzon sa kasagaran adunay maayo nga panahon samtang ang Visayas, Mindanao ug ang ubang bahin sa habagatang Luzon mahimong init ug umog nga adunay potensyal sa mga thunderstorms. Gidili ang pagbiyahe sa dagat sa Ilocos Region ug Cagayan Valley tungod sa dakong mga balod. Ang amihan gikatakdang mokusog ug mahimong maabot sa Mindanao, inubanan sa shoreline nga magdala og mga pag-ulan sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Usa ka bag-o nga shoreline ang hinungdan sa grabe nga pagbaha ug pagdahili sa yuta sa Caraga ug Davao Region nga misangpot sa state of calamity sa Davao del Norte ug sa Davao de Oro nga adunay mga casualty nga gitaho sa lungsod sa Moncayo. For the local news, inaugural nga komperensya sa Mindanao Eagles ang gitakda sa Oro. Si Gobernador Eric Daabay mipahibalo nga ang Fraternal Order sa Eagles, Philippine Eagles, magho sa ilang unang Mindanao Eagles Convention sa Cagayan de Oro City karong Pebrero 17, 2024. Kini nagtimaan sa pagkatukod sa unang Filipino-originated fraternal socio-civic nga organisasyon sa syudad. Nagpasiugda sa panaghiusa og serbisyo. Gipangunahan ni Eagle Sullivan Tio, Vice Presidente para sa Mindanao, o gisuportahan ni Eagle Roland de los Santos o Eagle Joel P. Dagang, Direktor sa Philippine Eagles Institute of Leadership. Ang kalihukan sa Dynasty Court Hotel naglakip sa plenary session gikan sa 1:00 sa hapon hangtod sa 5:00 sa hapon ug usa ka fellowship event gikan sa 6:00 sa gabi
hangtod sa alas 11 sa gabi. Ang early bird registration karong Enero 18 hangtod sa Pebrero 10 gipresyuhan og 1,500 naglangkop sa komplementaryong polo shirt, mug, snack o pagkaon. Ang ulahi nga magparehistro sa Pebrero 11 hangtod Pebrero 17 nagkantidad og 2,000 apan apil gihapon ang parihas nga mga butang. Adunay usa ka special nga pagrehistro arang sa gabi sa pag-uban sa mga nag-inusara. Gidasig ni Gobernador Daabay ang tukma sa panahon nga pagparehistro nga mahimong kabahin niining makasaysayanong Foundation Assembly sa Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Inisyal nga hugna sa plano sa ruta sa Oro nga gikatakda sa Enero 29. Gipahibalo sa Roads and Traffic Administration o RTA ang gibana-banang napulo ka mga ruta sa ipaila-ila sa mga unang hugna sa Local Public Transport Road Plan o LPTRP sa Cagayan de Oro City karong Enero 29, din ang ikaduhang hugna gikatakda magsugod sa Pebrero 12. RTA Chief Engineer Munito Oclaret nagisgot sa ilang koordinasyon sa Land Transportation, Franchising and Regulation Board o LTFRB alang sa pagpatuman. Pagsulbad sa mga inisyal nga mga kabalaka pinaagi sa mga dalayugo sa mga grupo sa transportasyon sa syudad. Pasabot ni Oclaret nga ang mga bag-ong ruta gi-categorize sa regionalized o developmental nga ang mga ruta sakop sa modernong public utility vehicles na nagsunod sa mga requisitos sa DOTR. Lakip sa inisyal nga mga ruta sa Enero 29 mao ang 3 ka regional o 7 ka developmental nga mga ruta nga nakadawat og feedback gikan sa publiko og transport groups alang sa umaabot nga mga kausaban. Itudlo si Atchas isip bag-ong leader sa salog sa Minoria. Sa talagsaong kalambuan sulod sa legislative body sa Cagayan de Oro City, si Konsehal Christian Rostico Ian Atchas napili isip bag-ong minority floor leader. Ang desisyon gikumpirma pinaagi sa Ordinansa 2024-596 nga gisugyot ni Konsehal Jose Pepe Abo Jr. Nunod sa pagkawala sa pagsalig o pagsalig sa kaning leader nga si Konsehal James Judith ingon sa gipahayag sa kadaghanan sa Minoria. Ang proseso sa pagboto nagpalig-on sa pagtudlo ni Atchas pagpasiugda sa panginahanglan alang sa usa ka aktibo nga leader. Si Atchas gisaway nga ang bag-o nga pagkadili epektibo ni Judith misaad nga manguna sa Minoria nga progresibo. Girespeto ni Judith ang desisyon, gipasanginlan kini nga mga organikong sangputanan sa iyang bag-ong mga aksyon. Hi, good morning or good afternoon everyone or maayong adlaw sa tanan. I'm Miguel S. Actub, the wonderful Opal Tourism Officer, and we are here celebrating and participating the Cuyamis Festival, the 94th founding year sa atong pagka-probinsya sa Misamis Oriental. So we're here sa among wonderful Opal nga booth nga of course among i-defend ang among title as second place sa last year nga competition, so hopefully mudaog mi this year. And of course we have a lot of products nga among i-present diha kaninyo sa inyong tanan. We have our products from our Women's Association, and then of course we have our coconut products, of course Cuyamis Festival man. And then of course our best seller sa tanan namong apilan nga booth Tourism Week or bisan last year, ang pinaka best seller ginamo is among chicharon. Na sila lahi nga mga flavor. We have original spicy barbecue and cheese, and that's 150 pesos only. And of course garbo na sa among lungsod kay from Barangay Bonbon. We have from Barangay Leong Bonbon, Bara, Tabok, and we have our hinterland barangays, kaning among mga suka.
And we have our corn coffee as well. And ang booth sa atong wonderful Opol. And thank you for watching. Hi sir, good morning. Welcome to GoPro Philippines. Kung among baligyan na mo is more on smartphones or laptop, apoy pod mga gaming laptop or mga monitor, printer, or speaker o mga din, etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga gid siya, mga kani iPhone o kani iPhone or sa mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya, si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya, may halino nila sa mga pangmasa gid sa mga na to, mga kababayan na to is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 gig yung storage ko dani. 4 gig RAM ni siya. So sa mga 4 gig ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kanay sa halin halinon gud siya, dili siya ingon nga only one brand lang ang pinahalinon, siguro kaning gud kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mo ni mga top na to kaning duha, si Infinix ug si Tecno. Then for sa dayon for more on camera, si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top nato sa sa for overall gaming kani si Poco. Munang sa mga overall gaming gud sila. Atong available nato is naatay HP, Asus o Lenovo o mga tulungan ni abot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo siya. Ang gud kasagara sa mga gud ang nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang gud kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya, natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5 nya. Kung sa AMD pod natay Athlon, natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay ang Ryzen 3, ano siya, Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7. Nasad sa Intel nasad tay i7, natay kining board ring nga available Gigabyte o BioStar, natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o Gramsta. Kung mag-apply si client og home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede na po na mo i-check imong account basi na siya low down payment, kasi pwede ra siya 200 ini iyang item iyang sir.
Like, siya na ang bahala kung sa ko niya item basta low down payment lang yun siya. New client is 30% down payment, sir. Pero nami bago nga karon system generated na mi, sir, ha. Sir, ang bago nga system, if ever kung new client si customer, need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo, yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve man na, sir, main Manila ang mag-approve na, sir. Then sa kung depende ni client ang pagpilawon niya ka months bayaran, sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para 4 months or 3 months na po siya low down payment, sir. Automatic kasi siya, sir, kaning good payer. Tawagan niya, first is tawagan niya si customer service, sir, na inform siya nga iyang i-palipid og bayad. Kung relevant na mo, sir, is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede rin punta furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede punta bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash, sir, pwede rin punta utang. Need lang na mo, ID lang yun, og 30% down payment, mama, sir. Pakita lang si Home Credit. For the national news, ang panel sa Senado nagmando kang kibuloy sa pagtambong sa hearing sa aligasyon sa pag-abuso sa sekto nga nag-ingon dili kamo mga anak sa Dios. Ang Senate Committee Women, Children, Family Relations mimando sa Davao-based tele-evangelist nga si Apollo Kibuloy, leader sa Kingdom of Jesus Christ Church, KOJC, sa pagtambong sa sunod nga hearing sa giingong illegal nga binuhatan sulod sa iyang relihiyosong grupo. Gipasiugda ni panel chairperson Senator Risa Ontiveros ang mga leader sa relihiyon dili exempted sa otoridad sa estado nga gipahimakak ang mga pangangkon sa relihiyosong paglutos. Giklaro ni Ontiveros nga ang investigasyon nagtumong sa mga pagbutyag sa mga abuso sulod sa KOJC. Nagrepresentar sa mga testimonya gikan sa mga giingong mga biktima, naguna sa mga babae nga nag-akusar kang Kibuloy sa sexual nga pang-abuso. Ang senador ni pasidaan sa pagpaila og dugang mga saksi sa sunod nga mga pagdungog. Gipahimakak ni Vice Presidente Duterte ang bisan unsang kalambigitan sa Davao Death Squad. Gipahimakak ni Vice Presidente Sara Duterte ang bisan unsang kalambigitan sa mga kalihukan sa Davao Death Squad o nga giingong vigilante nga grupo nga nalambigit sa summary execution ato sa iyang paglingkod isip Davao City Mayor. Ang denial mayor mitubag sa pag-angkon ni kaning Senador Antonio Trillanes IV sa investigasyon sa ICC sa giingon
aprobar ni Duterte sa tukhang operations. Gitataw ni Duterte nga ang iyang pangalan wala gayud nalambigit sa Davao Death Squad ato sa iyang pagserbisyo isip vice mayor og mayor. Gipadayag niya ang kaandam nga atubangon ang mga akusasyon sa mga korte sa Pilipinas apan gipasiugda ang iyang pagdaduha sa pag-apil sa usa ka proseso nga makahatag kaulawan sa nasod o makaguba sa sistema sa hustisya niini. Giawhag ni Duterte nga unahon ang Pilipinas og dili tugutan ang pagpanghilabot sa mga langyaw. For the national news, ang mga tao nangalagyo sa dihang miigo ang linog sa China. Ang surveillance footage nga gipagawa sa Xinjiang Railway ni atong Martes nakakuha sa mga pasahero nga nagdali paingon sa exit sa istasyon ato sa linog dool sa utlanan sa Kyrgyzstan, Xinjiang. Ang epicenter sa linog sa giladmon nga 22 km sa bukirong utlanan nga dapit sa Wuxi country sa amihanan kasagpang rehiyon sa Xinjiang sa China. Miigol sa alas 2:09 sa buntag sumala sa gitaw sa China Earthquake Administration. Gipamatuod sa Reuters nga ang footage pinaagi sa interior layout sa istasyon sa tren o mga feature sa desisyon nga pareha sa mga hulagway sa file. Ang usa ka oras o petsa nga silyo sa video nahiuyon sa opisyal nga mga pahayag. Ang mga operasyon dali nga gipahunong sa Departamento Sarili sa Xinjiang nga naapektuhan o apektado sa 27 ka mga tren ug ang media sa estado sa China nagreport nga ang mga kadaot og nahugno nga mga balay pagkahuman sa magnitude 7.1 nga linog. For the entertainment, eksklusibo. Gigugol ni Kim Chiu ang iyang panahon sa pagpangita sa The One. Ang aktres na si Kim Chiu bag-ulang mipaambit sa iyang personal nga kinabuhi usa ka buwan human sa pagkumpirna sa iyang pagpabuwag sa long-term boyfriend nga si Sian Lim. Bisan pa sa pag-uswag nga showbiz career, gibutyag ni Chiu nga ang iyang kabisi nga schedule sa pagkakaroon nakapugong sa iyang pagpadayon o bag-ong romantikong relasyon. Madulaon nga pagpahayag nga gipangita niya ang The One, gipasiugda niya ang pagpahimulos o higayon o paglingaw. Si Chiu naghinam-hinam nga nagpaabot sa teleserye nga version sa iyang serye nga Linlang. Ingon nga kini magpakita sa mas grabe nga mga eksena o revelasyon. Sa pagpamalandong sa iyang magiton nga papel isip Juliana Luwalhati sa serye, gihangyo niya ang positibo ug negatibo nga mga reaksyon gikan sa mga tumatan-aw. Mapasalamaton sa mga oportunidad sa pag-arte, gitrabaho karon ni Chiu ang Philippine adaptation sa Korean series nga What's Wrong with Secretary Kim. Kauban ang aktor nga si Paulo Avellino. Gipaambit usab niya ang makapatandog nga mga higayon sa intimate wedding ni Angelica Panginiban. Sa MMA nakita si Lingad nga usa ka dayag nga pagpili ang pag-apil sa Lions Nation. Alang kang Danny the King Kingad, ang desisyon sa pag-apil sa Lions Nation MMA kanunay nga klaro bisan pa nga mas dugay kaysa gipaabot. Ingon nga number 2 contender sa 1 ang flyweight division sa kampyonato nakatakda sa iyang mga debut ang itom nga bulawan nga punuan sa Lions Nation batok sa Yuya Little Piranha Wakamatsu sa 10165 Super League versus Takero sa Enero 28 sa Tokyo, Japan. Dili sama sa iyang mga kauban nga sila si Edward
Fulayang og Joshua Pasio, si Kingad nagsulob sa pula nga trunks sa team o nagsulob sa pula sa Team Lakay sa katapusang higayon nga wala pa mobiya. Gipasabot niya ang pagpili sa Team Lakay alang sa away batok kang Eko Ronnie Saputra apan nakahukom sa mga moapil sa Lions Nation o MMA. Ang lig-on nga relasyon nila Pasio o Fulayang naka-impluwensya sa desisyon ni Kingad naghimo sa lakang nga usa ka klaro nga kapilian. Bisan pa sa oras nga moabot sa transition, ang sistema sa suporta, kolaborasyon o panaghinagalaay sa Lions Nation MMA nga nagpalipay kanila. Si Fulayang mipadayag sa pagsalig sa Kingad nga mopildi sa Wakamatsu sa ilang rematch. O si Kingad nituo nga ang pagbulag gikan sa Team Lakay sa katapusan makaayo sa Philippine MMA pinaagi sa paghatag og dugang nga mga oportunidad alang sa pagkunhod sa kalidad ug pagpangita sa mga talento sa mga amateur nga kompetisyon. International feature. Ang dili mahimo nga dangpanan sa arte mitamaw sa gibiyaan nga mall sa Singapore. Sa Singapore, diin gidili ang gravity usa ka grupo sa mga batan-on nga mamugnaon nga mibawi sa usa ka abandonado nga mall nga nagdayan-dayan niini og mga lagsik nga mural og nag-host og mga art workshop aron mabag-o ang luna. Gischedule alang sa demolition o ulahi karong tuiga ang 50 anyos nga Peace Center na himong dangpanan sa pagpahayag sa kaugalingon sa usa ka nasod diin gikinahanglan ang pagtugot alang sa artist sa kadalanan. Ang inisyatibo sa Playpan malampuson nga nagkumbinser sa mga developer sa paglangan sa demolasyon nga nagtugot sa usa ka social nga eksperimento aron may usa ang komunidad. Ang pagbago sa mall ngadto sa usa ka art space nga nagtanyag sa libre o dako nga diskwento sa mga luna sa mga artista, estudyante, charity o gagmay nga mga negosyo nakagugna or nakamugna og usa ka wala damha nga dangpanan sa arte. Bisan pa sa nagkaduol nga pagsira niini, ang proyekto nagdala sa usa ka buhi nga talagsaon nga atmosfera sa kaniadto sa mall. Sa national feature, si Michelle Arceo, ang representante sa Pilipinas, nagsulob og waling-waling costume sa Reina Hispanoa Americana pageant. Ang national costume ni Michelle Arceo, ang representante sa Pilipinas sa Reina Hispanoa Americana pageant, nagkuha og inspirasyon gikan sa lumad nga orchid, ilabi na ang waling-waling. Gidisenyo ni Chino Christopher Son ang costume nga adunay usa ka bodysuit nga gidayan-dayanan sa mga rhinestones, crystal beads ug tassel accent nga gidugangan og usa ka headpiece nga adunay spray painted nga dagkong mga orchid. Ang sinina ni Arceo naglakip usab sa mga elemento nga giinspirar sa kadasig sa mga carnival ug sa mga makuti nga mga detalye sa Victoria's Secret Fashion Show rings. Gihatagan niya og gibug-aton nga ang costume nagpakita og kalahangdon sa waling-waling samtang nagpasidungog sa biodiversity o kultura richness sa nasod. Giawhag ni Arceo ang suporta sa Reina Hispanoa Americana up sa pagbutar alang sa kahigayunan nga makakuha og pwesto sa top 12 sa pageant. Trivia. Unsa ang katulin sa kahayag? Ang katulin sa kahayag sa usa ka hawang kay tukma nga 299,792,457 metros to 983,300
571 o 456 katiil kada segundo. Katumbas sa gibanabana nga 186,282,000 kamilya kada segundo nga mitawag og o kahayag sa gikusgon nga mga equation. Matod sa physicist nga si Albert Espesyal nga relativity theory ni Einstein usa ka pundasyon sa modernong pisika, walay bisan unsa ka universidad nga makalapas sa gikusgon sa kahayag, samtang ang butang nagkaduol sa katulin sa kahayag, ang masa niini sa teorya nga mahimong walay kinutuban. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw ug pagtan-aw, please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab on YouTube channel. Ug daghan salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rab News Channel Cagayan de Oro City. Ako naghangyo usa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
sir.